Magkauban nato ang Sangguniang Kabataan Federation President ng Lantapan Bukidnon. Maayong hapon sa iyo, Eric John Devibar. Hapon, Sir Aljo, o sa tanang Gapaminaw sa Bisaya gyud. Eric, ang inyong munisipalidad sa Lantapan, doon ay 14 ka mga barangay. Isip SK Federation President, giunsa nato gitabangan ang mga SK officials sa pag-implementar sa ilang mga programa o proyekto. Very supportive ang inyong sanggunian pag-abot sa edukasyon. Rick? Isip pinili nga SK Federation President sa munisipyo sa Lantapan. Gipaminaw nato ang atong mga SK chairman sa atong lungsod sa ilang mga gustong proyekto o programa para sa ilang barangay. Aron kini mapaabot sa atong halangdon mayor, aron pod mahatagan og igong pundo pag-implementar sa maong proyekto. Gihatagan pod ta igong suporta gikan sa atong munisipyo aron mapatuman nato ang atong mga nagkalahi-lahing proyekto sa matag barangay. Usa pa, Sir Aljo, ang ubang barangay nga proyekto is initiative siya sa atong mga SK chairperson aron dugang paglambo sa ilang mga kabatanunan sa tagsa-tagsa ka mga barangay. Eric, can you share to us unsa sad ang mga programa nato sa mga estudyante o unsaan pud nila pag-avail ining inyong educational assistance? Tungod sa pandemya nga atong nasinatian karon, apektado gyud ang pagtungha sa atong mga estudyante nga maoy nahatagan og pagtagad sa atong mga SK karon. Aron mapadayon nila ang atong pagtungha, ang ilang pagtungha. Usa sa mga programa may tungod ani ang pagpanghatag og school supplies alang sa mga high school o college students sa tagsa-tagsa ka mga barangay, apil sa atong mga daycare workers, ALS teachers ug students labi na sa ilahang modular nga klase. Usa pa ang pag-distribute usab sa mga flash drive ug OTG with health kits sa ubang barangay. Apil lang atong munisipyo ug napoy ubang barangay diri nga through monetary ang ilang pagpanghatag sa mga assistance para sa mga estudyante. Sayon ra ang pag-avail niini, magpakita lamang sa ilang study load ug ilang ID sa ilang mga chairman sa panahon sa pagkuha. Kabahin po sa panglawas, labi na karon nga parahig gyapon ta sa pagkipagbatok sa COVID-19, giunsa po ninyo paghatag og tabang og serbisyo sa mga frontliners o mga isolation facilities, Eric? Sa pagsugod gyud sa mga lockdown atong 2020, ang atong mga SK aktibo nga ni-assist sa pagbantay sa mga entry points kada barangay. Nag-purchase pod ang atong mga SK og food supplies, inubanan sa mga alcohol o face mask nga gipanghatag yapon sa mga residente sa kada barangay. Niadto pod mi sa pipila ka mga suok nga lugar sa atong munisipyo alang sa pagpanghatag og food packs sa mga residente nga distansya ang gipuy-an sa sentrong bahin sa ubang barangay. Sa atong isolation sa munisipyo, pipila sa akong mga kaubanan ang naghatag og oxygen tanks with regulator, ang uban food supplies gihapon alang paghatag og dugang suporta sa atong mga frontliners ug sa mga na-quarantine. Aduna gyapoy kalabutan sa COVID, Eric, unsa pod ang inyong gihimo aron mag-aghat ang mga kabatanunan aron magpabakuna? Doon na ba sila pagduha-duha? Kami mga SK diri sa among lungsod, hugot gyud nga gasuporta sa panawagan sa atong health sa mga katawhan, labi na sa mga kabatanunan nga magpabakuna gyud batok sa COVID. Ang uban, dili lang ang mga batanon, naagi pagduha-duha kung mapabaksin ba or dili. Ang gibuhat sa mga SK diri labi mao ang pagtabang og shared posts regarding sa mga vaccination schedules sa munisipyo. Apil na pod niini ang pagkaylap sa saktong impormasyon may tungod sa vaccine ug ang kaayuhan niining during sa mga program sa SK. Usasad sa mga lakang nga gibuhat mao ang paghatag og pabor sa mga bakunado nga mao lamang ang makaapil sa mga kalihukan sa barangay, labi na sa mga padula o mga aktibidades sa panahon nga adunay kalihukan sa matag barangay. O unsa pod atong gibuhat kabahin ani, Rick, no? Ang imong mensahe na lang sa mga kabatanunan nato sa munisipalidad sa Lantapan ug sa kinatibuk-ang Bukidnon.
Mayong adlaw pag-usab labi na sa atong mga kabatan-unan ug katawhan sa atong munisipyo sa Lantapan ug sa kinatibuk-ang probinsya sa Bukidnon. Dili gyud tiaw ang atong nasinatiang panahon karon, man gani nibalik na sad kita sa alert level 3. Naundang pag-usab ang atong mga kalingawan. Ang ako lang hangyo mao ang pagsabot sa atong kaagi karon. Ang SK andam motabang ug maminaw sa mga suggestion ug bulo sa mga kabatan-unan. Ug usab ang hangyo nga kita magpabakuna gyud, mag-amping sa atong tagsa-tagsa ka mga gimbuhaton ug magmatngon sa palibot. Atong sundon ang mando nga mao ang pagtuman sa minimum health standards, mag-mask, mag-disinfect, ug kitang tanan magtinabangay kay kani para pod mapugnan ang pagpuyanap sa nagkalain-lain nga variant sa COVID karon ug aron kitang tanan luwas ug mahilayo sa mga katalagman sa ulahi. Padayon kabatan-unan sa Lantapan o padayon kabatan-unan sa Bukidnon. Daghang salamat. Okay, daghang kay salamat sa Guniang Kabataan Lantapan Bukidnon Federation President Eric John De Vivar. Thank you. Daghang salamat pod Sir Aljo ug sa tanang naglihok sa Bisaya gyud. Thank you sa opportunity. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud.